tinuyo nga pagduot og metal barrier sa security ngadto sa habal-habal driver, kansang video nag-viral sa social media na abot na sa konseho sa Dakbayan sa Sugbo. Detalye sa report ni Alan Domingo. Kini ang viral video diin makita ang pagbutang og metal barrier sa usa ka security guard sa kalsada sa IT Park. Dayon migimaw ang usa ka single nga motor og dinhina. Gihando sa gwardya ang metal barrier ug miigo sa motor hinungdan nga nikaliring kini. Siya si Marson Manggubat, ang habal-habal driver. Kinsa mipakita siya mga pangos sa tiil ug kamot ug siyang helmet nga naliki tungod sa disgrasya. Nahitabo kini niadtong Agosto 29 alas 5 sa hapon diha nikuha unta siya sa iyang pasahero apan gibadlong sila sa unang gwardiya dapit sa IT Park Terminal. Nipahawa matud pa siya apan gisundan siya sa laing security marshal ug hapit siya banggay. May na lang kay nakalikay siya. Ang naigo nako ang motor niya ni sabon ako pero dili na kay kusog ang impact. Ang motor gyud man naigo niya mao pagalamban ako. So, kini. okay. Mao man pag nahingduman ako. Okay, so niliki yun siya? Liki ini. Okay. Kung wa ka naka-helmet, asa ka nang liki Ari na sa ulo nako, swerte ra po kay nalak pag yun. Ginugang ni Manggubat nga bisan og naangol na siya sa aksidente. Giisyuhan paghihapon siyang citation sa mga security marshal nga giingong deputize sa CCTO. Wala gani kuno moatubang kaniya dihang gipatawag sa barangay. Desidido siya nga mopasaka og kaso batok sa mga nalambigit nga dili moubos sa tulo. Ipatawag sa konseho sa Dakbayan Sugbo ang tanan nga nalambigit sa insidente aron dili na masubli pa kini. Nakita ka ng reklamo. Nakadungog mi nga abusado kuno kay mga marshal diha, usahay manggukod, etc. Pero way ebidensya. Post la istorya, but this time na nag-ebidensya. Nakakita na kita. So mo na nga ako kinintinud-on kay kada naitabo na karon, posible pa nang may tabo pag-usab. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. GMA Regional TV Live.